Hi guys, magluto na pod ta og suda na to sa paniudto. Magluto na pod ko karon og atay sa manok. Atay sa manok atong lutoon guys, atong adobohon tapos sagulan atong patatas. Patatas do ka patatas akong isagol. Ready na atong lamas. Ahos, sibuyas, atsal at saka ang patatas nga atong isagol. Ako na po ni siyang hugasan daw gihinloan. Kana siya, wala na ako giapil. Init na. Butang na natog mantika. Mantika. Gamay lang ang mantika. Dito palabian sa mantika. Ay, init na gidi ay. Init na gidi ay. Lunod ng ahos o ang sibuyas. Lunod na po ng atsal. Lunod na po na itong atay sa manok. Manok, manok. Kuraw-kurawon. Ako po na siya gitunga. Hindi kuha na ko ang katong kasing-kasing yun na ako giapil og luto. So, iklain. Ito saan ang takloban. A few moments later. Ilunod na itong patatas. Ilunod na ang patatas para po maghumok-humok. La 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 la. Atay gidi ay sa manok di ay. Kaya na ito palabian pag luwag-luwag kay mga durog-durog. Tangan na ito magic sarap gamay. Uy. Tangan po na ito gamay sa vinegar. Tapos, butangan na ito tuyo gamay. Kaya basta magparat na pod. Uy. Gamay lang. Itong ihalo-halo. Igo pagkataod-taod sa dayon. Luto na ang atay na to. Luto na itong recipe dayon. Ito ani guys, gamay lang. Ito palabian. Para pag may humot-humot ba. Itong ihalo-halo para ma-mix-mix. Takloban, human. Few minutes. A few moments later. Luto na guys atong recipe nga atay sa manok with patatas. Okay. Dan panyudto nami. 20 minutes later. Kao nami guys, mo na mong sudan tapos na po na mong sausawan. Sa tabing guys oh. Kao nami guys. Kao nami guys, alas 12 na. Against the light, maladapit sa'yo pati. Dahil yung pabor. Pag marites, pizza lagi. Saan ikaw na ba? Kumot si tanglad ah. Kulang bang yung nabunang sa tanglad ah. Burag ba may tanglad? Hindi lang hakuan. Lahi, mangguto ba yung madaganan yung mas panakot ba? Yung kuan, wala na nila kuan? Wala na nagkubol? Kitong gas ay nga nagluto yung biyaan. Nagkubol. Mga unta ninyo guys.
Okay. Pamasal ko nga ba ay hada pag upaganyan ang ba't nagtubo ko sa motor sa hindi nga po. Pilisan. Lilahi ba? 2 hours later. Hi guys, sa dihang human naming paniod to, naman na pagkukugas sa plato. Unya kay ting snack naman pud karon, magluto na pud atong snack guys. Nya requested by Sir Edard. Diba? Alas 2 pa pero nag-prepare na ko sa para snack. Kaya para ang kaniya kung mga kauban din ng mga tao dani, di kani mga gutman. Char. Magluto to guys, maggawa kog egg sandwich. Char. Egg sandwich. Egg sandwich atong lutoon guys para snack. Yan oh. Atong ipa-crispy ang bread. Gibutangan ako na siya sa butter gamay. Kaya maoy request ni Edard. Init na po ko sa kalha para kung lutuan sa itlog. Nga, itong i-magic de. Lo, tingog lagi siya. Wow! Napilan sa ugala. Iluto sa nato na pag-ayo ang itlog. Nga ato sa ning bali-balihon ang atong bread ani. Wow, crispy na kay Dard. Yum yum na kay ni Dard. Da. Titikan na to gamay sa asin para magparat-parat atong itlog. Dard. Dard, alis sa Dard. Kung insakto na ba niyang ka-crispy sa imong bread. Requested by Sir Edard Ray Kakayan. It's your bread, Edard. Sakto na mo bread? Sakto na kuno guys ang ihang bread. Nang imong itlog. Imong itlog. Kuwang parang gamay. A few moments later. Na guys, naman ang kang Edard. Nya na pa diyan ni kang antiabing. Dang ako Dang ko char. Man. Okay ra? Club na nato ning paan ni antiabing kay siya ra agbutang sa iyang mayonnaise, siya ra po nagbutang sa iyang mga koan. So, antiabing na ang finished product. Finished product daw. Mana guys. Ibungkag na ko ng yelo kaya di ko ganahan sa yelo nga dili bungkag. Sumana akong ibungkag. Butangan po na kuan ni guys sa Magnolia nga kuan. Agoy. Gravy chicken spread. Pa lami-lami putas tong snack ron di ay. Di ka ketchup tebeng? Nuno na ka sa ketchup. Mana nga itong snack. Butangan ako sa ketchup gamay. Gamay lang. Basta magmalabian. Ay, basta malabian. De. Gamay lang tulo ha. Agoy. Agoy. Yan na guys. Luto na ang muhang snack nga egg sandwich. Luto na ang egg sandwich. Kalami sa bread. Kunang gitakloban. Finish. Edard naman na siya snack. Tara ako Hindi ka siya basta is toasted ang bread. Mag-snack ta guys sa egg sandwich. Kaulan nun. Ganyan, ulan, ganyan na.
Lamig na yung tingtingog. Crispy kan tebing. Pagudpod. Mas guys.